Karon ding adlaw guys no, aniya na punta naglaglag ning isla sa Gaos. Kay lagi na kuno pista dito sa Senior Santo Niño, mao nang nakuyog ta aning mga kadagkuan sa ato ang lungsod. So karon guys, naabot na dita nining isla sa Gaos. Unya di apoy akong kauban nga nagsigig sunod-sunod nako aron po kuno makita siya sa kamera. Unya pag abot na mo sa isla sa Gaos guys, ay usa sa mga teknik na guys. Alamanahon day nimo ang mga tao aron maimbitaran ka og kaon. Mao na yung mga teknik na guys no. So mamista gani mo, lamanuhan ang mga tao aron imbitaran mo og kaon. So sulan mo asa dapit ang kaon. Samtang nagbaktas ta guys, paingon sa among adtuan, may eksena dahil ning atong kauban na murag artista. Dato damhan nga nanatay mga fans diring dapita. So speaking og kaon, basta mulamano gani ka, makakaon dayon ta. So karon guys, kaon na may unya kilawan dayon nato ni ining bat hanginan kuno ni susar gyung lamia. Unya parisan day nato og kok aron mahilis ang atong gikaon. So solve dayon ang atong problema. Pagkahuman na itong kaon guys, itawag data nining mga gwapa na otro pong bisita nining baya. Unya, nagiinom din ni sila. Siguro nangahubog na ni, kaya nagsige naman lang og katawa. Samot na ning usa astan gwapa ha. Onya, dinhin na lang takutob nining atong vlog nining maong isla ha. So na detay pang shout out guys. Shout out dai ko ni Jan Lloyd E. Linggo diha sa Isla di Pitogo ug ni NG Gapang Pang Singson from Sagbayan, Bohol.